Gipatuman na sa Talisay City ang 4-day work week. Magsugod ang trabaho sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi, Lunes hangtod Huwebes. Gawas lang sa mga essential public services. Samtang task force nga mumonitor sa mga gas station sa syudad, umulon usab. Niyang report ni Femry Dumabo. Sugod gahapon, Martes, mipatuman na ang Talisay City Hall sa 4-day work week sa pipila ka mga buhatan. Pagsunod kini sa Memorandum Circular Number 114 sa Office of the President o Executive Order Number 16 sa buhatan sa Cebu Governor. Bukas sa mga buhatan alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi, Lunes hangtod Huwebes. Apan magpadayon ang normal nga oras ug adlaw sa trabaho sa mga buhatan nga naghatag sa mga essential public services sama sa Office of the Mayor, City ug Rural Health Offices, CDRRMO, City TODA, Action Agad Team, CSU, CSWD, Market, Slaughterhouse, City Agriculture, City Veterinary Office, Solid Waste Management ug daghan pa. Bukas sila Lunes hangtod Biyernes, samtang uban niini 24 oras nga abli. We info disseminate na mauni ang mga oras karon na abli na makakonduct sila business sa City Hall. Kay ni-follow man ta sa directive sa national ug ni Governor Pam, nagi offices na magpadayon ng Monday to Friday. So if ever ganahan mo muari sa mayor's office, kung namoy mga kailangan, open rata. That's the reason why we did action agad sa barangay para madala ang City Hall services sa barangay. And tomorrow we will be in Barangay Tabunok. Ipatuman usab ang pagdaginot sa krudo ug gasolina. Gawas lang sa kapulisan, disaster team, City TODA o guban pang mga vital offices aron dili mapakgang ang serbisyo. Samtang aron matabangan ang mga konsumidor pagbantay batok sa mga mapahimuslanon, plano sa Talisay City Government ang pag-umulog task force nga mo-inspeksyon ug mo-monitor sa presyo sa mga gibaligya sa mga gas station sa syudad. Adunay 20 ka mga gas station nga nahimutang sa dakbayan sa Talisay. Makigalayon usab si Gulya sa provincial government o Department of Energy alang sa planong monitoring team sa mga gas station. When it comes to the City Council, kung siya buhaton sa executive, especially ni Mayor Sam Gulyas, ato ginang suportahan. Mag-create og task force, ana suportahan gina nato sa City Council nga mag-monitor at the same time nga katakuhan napod sila kadangpan kung naay mga sila mga complaints ng aning usakuan na sila kadangpan diri sa ato LGU. Atong sugdan and mag-meet nami sa Price Monitoring Committee. Actually nagpatawag sa og meeting si Governor Pam tomorrow. Then we will heed the direction as far as unsaon na mo pag-control regarding sa Price Monitoring Committee namo. Ang ato lang tan-awon is ang hoarding na ang tanan tawo makadawat og gasolina. Uban ni Cleofer Lumayag, Femry Dumabo. Balitang Bisdak.